Manguha mig sudan. Manguha mig tangkong. Oh. Mga unig tangkong guys. Sag init. Kangkong. Sag init kay guys. Wala, sawam sila gat. Libre ni guys, libre. Ayo. Manayo sa guys. Kadadag payong. Hadlok mo itom. So kani mga bata, mga unjo nig tangkong. Nagkugi. Sige. Allergy mo kog tangkong. Sige, panguhagin mo. Paring kamot mo para makasudan mo. Oh. So, bisag init kay nga adlaw. Na sige, panguhag tangkong. Turing. So, parang guys, kita na sa manguhag tangkong. Ini ko on. Habulan sa daning ko. Mo ni tangkong guys. Tawa may sudan mo lang tangkong libre. Ya daw naman na sila. Kapag kuha na lang dadoy. Siup lagi ka. Sa? Tanan lagi na mo kuha. Udlot. Udlot raman. Udlot tapi tanan sam din na. Aw. Sampai ko udlot naman. Mawa kay sudan sa inyo guys. Magkugi lang kag panguwag tangkong. Makasudan ka. Ilang ka mag-inarte. Laom-laom ra ba ang tubig? Samsaw man ta. Di ko matama ko eh. Balag init. Basta magkakaog tangkong. Ay, salamat man ako sa lapo. Daghan dai dere. Daghan din. Amo na atos layo ba? Dere ito. Dapit ba la pluto among kuha na to sa una? Kay lamay kay ko dito. Loy ka to sa una wala pay tai. Di ka to sa una tinajin ba? Ang sa una ba wang tangkong ba? Wala toy tai. Kalbangan to anak pluto. Dito pala nanguha dito. Paluod ako. Dako man sa una ko. Asa dapit? Napon mo yung magkuhan siguro? Sumay. 2 minutes na. 1 minute pa eh. 1 minute and 50 seconds. Are. Sige, panguha lang mo. Nagkadaghan ng nanguhag tangkong. Tara. Sige, panglay. Ang usa to dito. Ang namo mo dia? Pagbuwag-buwag kuno mo. Daghan diri. Sige, panglay. Shout out sa imong inahan dali. Nama, pasidari ko para palit og kuan. Sudan. Ay dayon. Ina mama Lilia, padari ko ba palit sudan kay nanguha na lang kog tangkong dire. Eh, matag man to. Nga di mo hatag. Dito matag mo kita. Hala hangol ko no ka Lilian ay. Kuno mo hatag palit sudan si mong anak. Video call, galay bo wala ga video call amam ka. Ani mga bata, wani mga inahan. Nanguha nig tangkong karon makasudan. Wala. Asa inahan mo? Wala sige pagkay. Wani mga bata. Kamaw manguwag sudan. O kanay pasagdahan is kusina. So kanay kag tangkong. Kana. Nay usang unggoy dito ay, wani tabang. Hala sige. Sige. Kabaw galunang nga kabaw ay. Baboy nilunang ng baboy. Terus minil ay, uway-uwahin ang kanahan. 1 hour later. So guys, so malamig panguha. Tara mo kuha. Ang uban guys, dali nag-uli. Try. Ikaw tiya, di pa ka muli? Nang laba? Idugo pa yun. Di tara.
Mustika?